Oh guys, katong dalan kaganya nga kato itong sa Pikas. So padulong din ni siya og Tambubuan. So dire mi karon mo agi. Gawas ni dadto sa Divine Mercy og sa Daro. Naibago di ako Jits sana Jits Mountain View. Sa gasa lagi may kaabot lagi na nakaabot mi sa Hasaan Claveria Road to siya. Unsa ka na siya? Guma ba na? Ano Rubber tree na. Rubber tree day ko na ni. So tara. Aba na mi sa mong road trip karon, let's go. Ang kahoy nga mong gidala. Subida naman tayo nito rin.
dire ang cheats. Dire miniyagi katong kami ni Makmak dire. Okay. Ako ning kuan padulong na ni sa Divine Mercy. Right, ito na ko ani. Divine Mercy. Dito padulong na malagi. Oh, kato. Madaging to siyang area. Kaganiya. Ang jits di ay madaging din ang area day. Wow. Perfect. Time check, it's 3:30 sa kahapon. So drip guys, right turn. Divine Mercy. Divine Mercy. Kana. Divine Mercy ito siya. At kayong kuan ay worth 150 na kahoy, no? Sada kay dre guys, oh. Going to Rizal din eh. Shoutout ko sa akong amiga diya. Si Botites Payag. Aso, dapitain niyo dre be. Naman Miss Rizal karon. Dili lang bilang area gyud. Ba, Ambot asa sa area. kita man to kay nani din ba ana din ang ilang kuan. Asa to yan area. Sige na nakabutan gyud ang Botitis pa yan. Botitis Payag, asa inyo dapita. Sada kay nga kahoy, oh. Daon sa na siya. Daan ay.
guys. Alright, going to Tambubuan na ta. Wow, grabe natuyog ginamo. Oh, tsada kay nga ko ano. Bamboo. Sabi doon, hindi ba? At maganda ito kita na eh. At kita lang. Woohoo! Naman ay kasunod oh. Nagani. Mating kahoy eh. Pila ka nagka-kilo? Ano inis? 5 kilo. 20 na? Pero, Kasi nga puta siya. lapi ng kahoy ha. Nagtubukat kino. Mura, kusog yan tayo mo sa bida. Yan man. Iyo, pag yung aircon na. Luksik sunod sa tuwa, mapalayo. Ipauna na nako siya. Iman siya muna. Uy, dugo kayo. O din ang dalan guys, padulong sa Daro. Murag si Isaac. Laag yaw ang gaya. Yot, dalan. Si Butitis Payag, asa na ka to? Makita man sa mapa. Yan ha. Makita sa mapa. Dito kaya, dapat na rin. Rizal. Dito Rizal. Signalabyan na nato. Diri na sila kapangagi. Yan ay malapit na na. Ay, kay kupid-pid ha kay lang.
guys ang daro kanay right na kanay bell kanay eagle eagle Matulog na. mga siyang daro na ako'y old video diya mga 2021 man siguro. Ano kayo? Wow, chatting nga pala yan. Alright, nata sa highway. Highway sa Route 955. Sa bato.